Kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan isip mga Kristiyanos, mao ni siya ang magdala nato ngadto sa trono sa Dios or gingharian sa Dios nga matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa ato atong tubag? Ang Ginoo. Ang Ginoo. Trono. Trono. Diha. Nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Lingiyay mong tupad yung naganahan kang mo tupad didto sa trono sa Ginoo. Ah, wa ginilingi. Ang kasagaran nato, sigig paningkamot nga maghimog trono dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo gani nga Ginoo na gid siya, wa siya maghimog trono dinhi sa kalibutan. Ang unang Santo Papa nga iyang gitudlo nga mao si San Pedro, wa niya himuig trono dinhi sa kalibutan. Ang iya hinuong giingon, "Idupa nimo ang imong kamot ug lain ang magbakos nimo ug dad-on kas lugar nga dili nimo gustong adtuan." Sabot ang magbuot nato dinhi sa kalibutan, dili kita kung dili ang atong isig katawo. Gilingi ako sa imong tupad ing na musugot ra gyud ko sa imong pagbuot. Ing na musugot ra ko sa imong pagbuot. Pero kung maghimo na tag atong trono, adi na ta musugot, makig-away na ta. Mo na karon ang ato mga leaders dinhi mas atong nasod o sa gawas sa nasod, naghimo nag ilang mga trono, ana, naggubat na. Dinhi sa ato, way hunong kinihaay, siging hearing, siging hearing. Perting dagkuan na to gasto aning ilang hearing. Gikan na tong pagkumpanya sa eleksyon, hangtod sa eleksyon, nahuman ang eleksyon, siging hearing, siging hearing. Sukad pa ginasuna, kabantay mo. Sukad pa ginasuna. Hapit na lang ko mamatay. Sige lang yap. Naagi na. Nga naman, kay nagbangi ang mga trono na naghimog ilang mga trono. Gani, di magita ka maong mo respeto sa atong eleksyon, kasagaran, ma-eleksyon ma sa barangay, lungsod, gobyerno, sana, probinsya, o kaha, nasod. Di ta ka maong mo respeto. Ang atong napilian, atong sigihag akyos, nga nanikas, ang kadto sang napildi, sige sa yaw-yaw. Ikasunod, kadto na sa imudaog. Ah, kari na sang nida, napildi, sige na sa yaw-yaw. Di gyud mo respeto sa nidaog. Nganong ingon ana man ta? Kay naghimo tag mga trono dinhi sa kalibutan. Ah, kami sa mga pare, himog trono sa parokya, himog trono sa diocese, mga obispo. Ana, nga mura na gyud bag amo na gyud ning gingharian. Tanang na mangutana nako dinhi, "Pader, ibalhin ka?" Nako, "Sure, ibalhin gina kay mo man ay among nature." Siya, "Unya, Pader, kaluoy sa daning imong parokya." Ngan luoy man nga naa may pari ibutang dinhi? Di ba? Giling nga imong tupad ing na sugot na kag ibalhis, Pader. Ing na ba? Ing nasugot ka, balhis, Pader. Og di gani mo musugot, pasabot naghimo na sad mog trono dinhi. Ako ba inyo kong palingkuron dinhi nga murag ako ning trono? Dili oy. Ang ako ra yung gusto nga hotdon ninyo palit ang slot. Kana lang. Ikahurot aning atong slots og palit. Wala. Mamiya na ta. Kay dili man ni nato trono. Ang trono nga gihimos Ginoo para nato tuas langit. Ang magbuot nato dinhi mao ang atong human authority. Nya kay ang human authority namo mao man ang obispo, unsay gustos obispo, asa mi ibutang, adto mi didto. Nya buhaton namo kutob sa among mahimo unsay mandato, mandate sa among pagka-assign ni anang maong lugar. Ako sa una, na-assign ko og seminaryo, SPFY, 7 ka tuig. First assignment, naningkamot ko pagbuhat. Nya gipakapinan to nga nahimo kong treasurer niya ng San Isidro Parish School diha sa 4 ka tuig ko diha nga nahimong treasurer. Nagtuman sad ko. Ingon man nga ipaayo-ayo ang eskwelahan. Oh, nakatukod mi diha og kanang dagko nga mga buildings. Ka project mi diha mga 50 million kapin sa among team nga nag-alaga diha. Human diha, balhin na po ko, gipunan, lain na sang assignment. Didto na sad sa Maumawan. Na karon parokya naman na. Oh, gi-mission station sad to. Ako say wadwa didto. Sakit gud akong likod didto. Tabag bugwal didto, masa simento. Aron lang yun maka tarong-tarong sa among kapilya. Karon nahimo na ng parokya didto. Ang mga inana ba? Ug asa ko ibutang? Gibutang sa kog prisuhan. Daghan kayong napriso. Ni-increase ang piniriso atong pagka-assign nako. Kay amo manggiatiman. Natuman sad didto sa prison ministry nato, 5 ka tuig sa ko. Diri na sad ko gibutang karon. Ay, nakagusto ba ko kung ani ko i-assign aning San Vicente? Wa oy. Wa ko'y pangandoy. Naganahan ako didto sa prisuhan. Ngadto ko magsuroy-suroy tipon sa mga piniriso. Pero kay gibutang man ko din he. Mo na ningkamot lang sa kog buhat hangtod kanus-a nga magpabilin ko dinhi. Mo na kay hapit naman tingali may balhina, hutda na ninyo palit ang slot. Oh, ngatong slot is BF Dag naapay nanay 21,498 ka slots ang atong halin. Murag hinay-hinay pa, no, pero sus, kanindot og mopalit lang og tata. Nga napay 38,502 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 20 ka 16 slot challenge. Nya nga to sang MMHD katong kang Mama Mary dito sa Kapilinya, naman tay 6,000 ka slots aning gibaligya nga tag 1,000 per slot na nasa tay halin nga 234 ka slots, napay 5,766 ka slots nga available, tag 1,000 per slot. Pangutan ako no imong kaugalingon karon in relation aning pagpamaligyag slot karong si Manaha, unsa kay gihangyo sa Ginoo nimo, ang pagpalit og slot o ang pagtigom sa kwarta? Hoy. Ingna, unsa kay gihangyo sa Ginoo ron nako, ang pagpalit aning slot bisag usa lang ka slot o ang pagtigom niya? Kun ang imo ganing tubag para sa imong kaugalingon nga security, mao nay leading ba sa imong pamalandong para sa imong kaugalingong security, sayop na ang imong gihuna-huna basta para sa imong kaugalingong security. Mo na ningon si Jesus, sa batan-on ka pa, pasabot ang imong pagtuo taphaw pa, ikay magbuot nimo, ikay magbakos nimo. Nya moadto ka sa lugar nga gusto nimong adtuan, pasabot ang imong kaugalingon mao'y imong gusto nga tagbaon. Pero inig katiguang na nimo, pasabot og matured na ang imong pagtuo, lain ay magbakos nimo. Idupa na lang nimo imong kamot ug dad-on ka sa lugar nga di nimo gustong adtuan. Unsa may sentro sa Ginoo dinhi? Ang atong paghigugma sa Ginoo, kung matured na gani, magsige na tag-atiman sa iyang katawhan nga gitawag niya akong mga karnero. Kung nahigugma tas Ginoo, mag-atiman tas iyang mga karnero. Ang panginahanglan sa atong isig katao maunay magtudlo nato unsaon paggamit ang atong tanan nga mga grasyang nadawat, kanang gitawag og basic nga tulo ka T: time, sa nang usa Talent. Talent, treasure. Dili na kita'y magbuot ana kung mo matured ang atong pagtuo. Ang panginahanglan na sa atong isig katao. Mao na para nako, ako sad pari pananglitan. Dili na ko mo'y magbuot sa akong oras. Pagkanindot puntang ikatog. Karong buntag, laho, nindot kay lahos og tuog eh. Pero ika alas 4, mata gyud kay mangandam ta para sa alas 6 nga misa. Or alas 5, labing dugay, kinahanglan gyud mo mata kay mangandam. Ah, may gud unta kayo nga di na ta magsiki og yaw-yaw diri, barog-barog kakapoy ba ani eh. Pero mao may mandate sa akong akong pagkapari, mao maning paagiha makaalagad ko, kamoy magbuot nako. Nana. Kanindot na gyud untang iundang og baligya aning slot kay murag nga akong naong mura nag-slot. Kana bang kadugay na gud, mura bag para nako murag dugay na kay ba, pero sigihan man sad kog hatag og mga kuan. Ingna na ko Bishop Ruben, Bishop, 6 million ra man na. Ah, madara tingali na dinhi, ay ayaw Father Sian, tabangi mi. Tabangi mi ani kay ato ba aning kapilinya. O kamo sad ako sa mong ingnon, kamo mga matured na og pagtuo. Ato ba yan ang kapilinya? Kita ba ay gatukod ana more than 50,000 ka mga tao, more or less, ang atong nagtinabangay para matukod na. Ya kining mga 50,000 katao nga originally nagtinabangay ta pagtukod anang original nga kapilinya ni adtong 2021 hangtod 2022, kana na lang gamay kayo nga 6 million, di na to mapalit. Ay, mamalit ay kausa lang 50,000 guta kabuok ato nasa among record appeals, mga anonymous, 50,000 kapin. Mao na ang mandate sa Ginoo kanato, sunod kanako. Pero ang pagsunod nato sa Ginoo binase sa gugma. Unsa maning gugma? Magsigig tabang sa isig katao. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa, gaagad na lang siya unsay gustos tao. Niingon gani si Festo, "Wa man ko kakitag problema aning tawhana, pero ang mga tao magsige magkiha, aako lang sa ning ubanan." Ana. Ah, si Pablo sa may mga, dadalang ko ngadto sa emperador. Mao may gustos mga tao, mahusay gyud ko. Ah, mao tong naabot gyud siya sa emperador dito sa Roma ug didto gyud siya namatay. Naputlan gyud siya sa liog. Pero dili na maoy importante kay dinhis kalibutan wa tay trono. Ang atong trono tua sa langit. Nigiling nga imong tupad. Ingna gub-an na ng imong trono. Gub-an na na ba ang imong trono? Kanang ikagyud mo ay magbuot. Kanang imong standard nga ang inyong balay kinahanglan gyud nga limpyo, kinahanglan gyud nga kinural. Basig trono na na nimo ang inyong balay. Di na gina nimo pasudlan og lain. Ang gusto ra bang Kristo dawata sa inyong balay ang mga way balay. May nangutana nako, "Pader, og pananglitan day koralo ni among balay para dili masud og mga mananap. Di day nindot, di day na maayo." Nako, may kayo. Pero kumusta maagianan sa inyong silingan? Wa ba maapektuhi sa imong pagpangural? Maayo bang ila agianan? Maayo raman, pader. Nako, oh, apadayon na na imong kural. Isa dili ni sala, nakuha man sa sala ana, occasion of sin kanang pagpangural. Nya gusto jud ka nga muhaom kas Ginoo. Ingon ni siya, "Oh, gusto pa di kinsa bagoy di gusto." Nako, kanang imong kural makapalangit ba yan na? Siya, unsaon man? Nako, butangin na diha kato kong giingon sa una ba, butangin na dihag tarpaulin nga dunay litra nga nag-ingon, pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. So ang imong koral naghatag na ron og evangelization, pagtuktok or pagdoorbell og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Ana, sa inyong paminaw, mahimo ka na. Ah, Depende na ninyo. Purting lipaya tingali sa mga tao. Eh, kay magsige man na sila og panuktok. Nya kitang tanan naghimo ta ana dinhi tibuok San Vicente. Di purting lipaya manganhi dinhi mga tao. Ana. Nya inig human nimo butang ana og pananglitag way tao inyong balay kay nanrabaho mo, imo na lang nang butangan sad og laing tarpaulin nga "Way tao ang balay. Proceed to the next house. Pangita og kamo makakaplag." Oh, di ba? Kuha mo na. Preaching the gospel magyapon na. "Pangita og kamo makakaplag," di mo adto siya sa unahan. Oh, may balay, oh, may tao. Nya ang unahan pareha man sad nimo, nagbutang man sad "Panuktok og kamo ablihan." Di gyud siya maproblema. Ang mga way balay, ang mga way gikaon, ang naay panginahanglan, makakita gyud og lugar nga sila maalagaran. Ug mao nay meaning sa "Feed my lambs, feed my sheep." Di ba?